Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan sa Anglik kini ato broadcast malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon sa GSAT sa tibok nga Pilipinas. Live usab kita karon sa Facebook sa tibok nga kalibutan ug live usab tas mga local stations. Labi na usab sa nakilain-laing mga Hope Channel sa tibok nga Pilipinas ug dinhi usab sa Mindanao baguhan lamang malive ta og dako nga coverage ang malabay usab sa Davao bago mi nakaistorya usab sa ato nga communication director diha sa Davao og niaging meeting kaistorya mi ni Pastor Sir Rowan Catholico sa maong proyekto nga dako gyud kay coverage dinis Davao. So maayong hapon sa tanan nga mga taga Davao no og tanan usab nga Hope Channel gikan dinhi lamang sa North Central Mindanao Conference sa tulo ka mga Hope Channels og usab dinhi sa Butuan nga Hope Channels o nya diri usab sa Western Mindanao ug bisan pa man gani sa Swap sa Peninsula og sa nakalain-laing lugar nga mabot ni atong mga programa mayong hapon kanatong tanan. Ug ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalom sa pagdumala sa atong mga administrator gipanguluhan usab sa atong pinangga ang presidente Pastor Roger Caderma. Ug sa tanan lamang mga communications directors sa nakalaing mission conferences no mayong hapon kanatong tanan. Og sa tanan usab nga mga administrators. Bino hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo magampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin nga muna angkon sa tibok adlaw sa imong kinabuhi. Among imbitahon ng Balang Espiritu nga magagiyas matag usa ka namo samtang kami mamalandong sa imong balaang pulong. Tagay kami og dugang nga kaalam nga magamit namo sa pagsabot sa imong balaang pulong. Panalangin ni ang tanan televiewers og tanan usab nga mga ekwipo dinhi sa Hope Channel amo ning ipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? Daghang salamat mga pinangga. So kung aduna mo yung mga pangutana na may mga number diya sa linya nga makita inyo sa boss, unya dinhi sa pwede mo katawag na ng 0916-278-9921 no. Kini nga cellphone number igsuon mo ako gadala ani. Pero sa human sa pangutana pastor after 1 hour 2 hours ato na siya nga ibalik sa ako nga kugalingon nga number tungod kay gapusot-pusot usab ang mga tawag no og ngato mas maayong nga manawag mo sa atong live gyud aron matagaan nato og pagtagad. Okay, alang sa mga gatamog sa mong signal sa radio 0916-278-9921. Sumon ko 0916-278-9921 no atong ikalipay ang inyong pagpanawag. Okay, niya dinhi atong mga higala niya dinhi si Russell Celis Raso. O niya sabi ni si Elsie Bunda del Oloperas o Fairness Nunia Florencel Tulits Anik Alid Yamur o niya sabi ni si Michael Dablio si Jill Barutel Genevic Sanong Canilaw Ernie Catayas o si Nis Onde si Robic Balyarta Japay no. So maing hapon kanaton tanan og mato pa ni Brother Ernie Catayas din hello pastor mayong hapon watching live from United Arab Emirates. Okay? Niya sabi ni si sa mensahe ni Robic Balyarta Japay mayong hapon pastor watching here in Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Niya sabi ni si Nunoy Florencil, glad listening your program, Pastor. Okay? So, may hapon ka natong tanan. Pwede mo manawag, no? Abre na atong mga linya nining panahona o atong gikalipay ang inyong pagtampo nining mga puntuha. Bueno, dinita ka sa Facebook. Donski Reyes, may hapon diha, Pastor. Pangutana, Pastor, di ba, Pastor, God is all-knowing. Wala pa buhata, kabalo na siya. Ang pangutana nganong nakasulod man ang sala nga God is all-knowing. Salamat, Pastor. So, ang pangutana niya nganong nakasulod kuno ang sala. Okay, ang permirong sala misulod igsuon dito mas langit dili sa atong yuta. Unya gikan sa langit adunay gitawag nato great controversy didto. Ang yawa gihulog no kay napildi man siya dito sa gubat no. Takabalon siya nga klase nga gubat bas katarungan o gubat ba sa unsa nga klase nga gubat nga man na-record sa Pinadaya Kapitulo 12. Now, ang gihisgutan din hiigsuon nga
ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Roma Kapitulo 7 bersikulo 12. Roma 5:12. Okay? Atong tanawon igsoon ang gisgutan dinis wala ang kasulatan. Matupan niya dinhi sa Roma Kapitulo 5 bersikulo 12 akong basahon. Nagano yon? Ingon siya dire. Okay? Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang tawo sanglit ang tanang tawo nakasala man. So ang sala igsuon nahimo pinaagi sa usa ka tawo. Pinagi ng usa ka tawo milukop sa tibuok nga kalibutan. Kabalo man ta kinsa ng tawhana mao siya dan og si gitawag natog si iba. So human nga ang tawo nahulog sa sala, ang kalibutan nahugawan og mao kana ang girecord sa Isaias 24:5. Okay, mao bitaw nga usahay nanay mga daghang balatian, daghan ang mga problema ug uban pa tungod kay ang ato kalibutan nahugawan. Ako may imagine igsuon nga kaniadto di ka kakita og dahon nga laya so wala pa mahulog ang tawo sa sala. Kay ang dahon laya nagsimbolo sa kamatayon. So kaniadto wala na siya igsuon imo makitaan sa gitawag natong balaan kasulatan. Human ang tawo nahulog sa sala, subo ta kay nakita naman nato ni mga butanga. So nahugawan ang kalibutan Isaiah 24 bersikulo 5 nagingon. Okay? Ang 24 bersikulo 5, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. So ang kalibutan igsuon na ato makita nga nahugawan. Unya ang tinubdan ani nga sala igsuon dili lamang gikan sa usa ka tawo nga mao si Adan apan gikan sa yawa mao magani kanan sa Juan 8:44 gilatid diha nga ang atong amahan mao ang yawa tungod kay siya ang sinugdan sa bakak malabaya ka nga una niyang bakak igsoon didto sa langit ikaduha niya nga hugna sa pagig-away sa bakak igsoon dinhi sa yuta no sumunang ang tawo nahulog sa sala ug simpre ang tawo kita maningkamot gyud ta nga dili makasala pero kay ang yawa marunong man sad magpakamanulunda man sa kahayag. Mao nagingon sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14. Og mao ning gipahayag sa maong Biblia nga ato makita dinhi sa gitawag natog ikaduhang Korinto ikaduhang Korinto 11:14 nagingon siya diri. Okay, ako masahon. Og kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakupan man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Nagtakuban si Satanas. So, dili ni mo mamatikdan igsoon. Mo magani nga, the only safety sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga ang pagtulunan nakabase sa Biblia. Naagani pagtulunan nga wala sa Biblia, dili ka na kabubuton sa Ginoo. Mabitang daghan na kay program sa radio, TV, magsigi yun nga, Biblia ray gamiton, pero hangtod karon dili gina makapamatuod nga ang Domingo mo'y pulis sa adlaw ipagpahulay. Dili makapamatuod nga ang Domingo gisugo sa Dios. Asa may sugo diha nga ang Domingo na himo nga gitawag nato adlaw nga igsisimba. Mamanggani nga sa katapusang adlaw nga matingala ka nga nganuman nga gitugutan sa Ginoo kay libre man tas kagawasan. Di gusto ang Ginoo nga kita manirbisyo kaniya pinaagi sa robot nga style. Pero ang Ginoo ga paningkamot nga malikay ta sa sala. Sige yapon siya og apilar sa ato ang undang anang pagpakasala. Balik na. Mo nang dinhi sa Proverbio kapitulo 1:24 na gipahayag ang balaang kasulatan diri. Matupan niya dinhi sa Proverbs chapter 1 verse 24 paingon sa 26 mo ni nakabasa dire. Okay? Alam nis mga tao nga relax kay arong panahon na. Wala pagtagad sa kamatuoran. Alam nis mga tao nga way kabalaka tungod kay napas lay kwarta karon, maayo pa ilang lawas. Pero sa panahon nga magbalatian na gani nga stage 4 ba, ayhan na mangita og Ginoo. Sa panahon gani maglisod na ayhan mo tawag sa tanang mga santos kung naamang kadiha nga dako nga simbahan. Pero nagingon sa balaang kasulatan dinhi sa Proverbio 1:24. Tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot og walay tawo nga nagtagad,
apan gisalikway ninyo ang tanan kong mga tambag ug dili mobuot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. O bitaw nga libre pa man ron tanan, no? Ang uban magyaga-yaga sa mga mensahe gikan sa balaang kasulatan. Ang uban muna-huna lang nga dito na ko magtinuod sa pag-alagad nga sa panahon nga duol ni gyud kaayo. So wala di ang gugma. Once gani ang imong pag-alagad sa Ginoo dili ang pundasyon mao ang gugma, dali ra ta mawala. Gamay lang pagsulay, mawala na ta. Gamay lang bikil, mawala na ta. O ang pasingin lang dayon ang mga opisyalis sa iglesia, pasingin lang nila ang pastor. Pero actually, nga ni mga pinangga, daghang mga tao gusto magplano maundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagulat lang mabikil aron makapangita og pasangil, no? Dili man ta moingon nga na wa ko nagsimba tungod aning tawhana, nga don imong pagpangalagad tungod anang tawhana. Kung lalom ang imong gugma ngadto kan Jesus Christ, bisan unsa nga mga pagsulay, kay kining pagngalagad sa Ginoo tag kaminyoon ba? Nga ang asawag ba na bisag unsa nga magpagsulay, nay panahon walay kwarta, nay panahon nga dakog utang, nay panahon sa balatian, nay panahon sa kalisod, pero ang banag asawa kanunay nagpabilin sa pagpangalagad, no? Nga nagyapon ang atong gitawag nato og bana igsoon mo si Jesus Christ. Kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo pinaagi kang sa gugma ni Jesus Christ, dili gyud ka mapukan. Kanang uban nga may nga kung siya akong pagamat, kung siya akong namatan mo akong pagamat yan, Domingo naman ako namatan, so dili ko magpakamatay kana tungod kay wala kay tay gugma kang Jesus Christ. Kung natay gugma ni Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. Ato ning sundon ning balaan nga kasulatan. So nga ni igsoon ang imong pangutana, tinuod ang Dios nakabalo, unsay naa sa unahan, pero dili gusto ang Ginoo nga himo siyang diktador sa imong kinabuhi. Mahimo siyang gitawag nato og iya na tanan, wala na imo. Gitagaan kag libre sa gitawag natong kabubuton, pero nangita siyang pamaagi nga ikaw iya nga gitawag magiyahan og maluwas. Wa mo gitay lain nga madaganan igsoon mao ra magyud si Jesus Christ. Bueno, tawag mo, no? Abri ang atong mga linya rong mga panahon na. Gikan kang Dunsky Guerrero. Hello po, Pastor. Tanong ko lang po sa Revelation 20, verse 9. Ang New Jerusalem ay nasa lupa bago nahulog ang apoy mula sa langit. Pero sabi sa 2 Peter 3:10 ay lalamunin ang lahat ng bagay sa lupa at ito ay masusunog at matutunaw. So kung ang New Jerusalem ay nakapatong sa lupa, bakit pati ito ay masusunog, sabi sa 2 Peter 3:10. Wa ko kabasa diha igsoon nga nag-ingon diha nga ang Jerusalem masunog. Undo tinud na imong giingon nga ang New Jerusalem minaog gikan sa langit ug mao nang giingon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1-2 atong basahon aron matin-aw na siya. Ato di ipahayag kung unsa ang mga punto niini. Nagingon ang 21:1-2. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang yunang yuta nangahanaw na. Okay? Unya ningon din siya dinhi. Og ang dagat wala na, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Kanang word na nanaog gikan sa langit. Naa ba na sa langit? Wala. Naana dinhi nga yuta. Now, ang uban mga hunahuna sa uban nga, Pastor, wala man na siya magdapat sa yuta. Nga inig sunog, dili siya maapil, kaya wa siya magbadapat sa yuta. Dili ka kaprobaan sa Biblia nga inig naog sa bagong Jerusalem, wala magdapat sa yuta. Wa tay mabasa di sa Biblia nga wala magdapat sa yuta. Na kung imong tan-awon igsuon, dinhi sa sumpay, sa mao nga gitawag nato og gitawag nato mao nga gitawag nato bersikulo nga atong makita dinhi sa 20 9 og 10 nagingon siya diri. Okay, atong basahon 9 og 10. Aron makita nato. Nagingon siya diri sa 9. Ug mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma. Apan dihay kalayo nga nakunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Banday ha? Didto sa mao nga lugar, gilibutan nila ang kampo sa balaan. Gilibutan nila ang balaang Jerusalem. Question, malibutan ba nimo kung wala magdapat?
Unsa may purpose sa mga tao nga mitungas sila dito unya ilang gilibutan? Siyempre, nagpatong. Listen man kay nga mayingon ta nga ang airplano nga naadi ang helicopter nga nagpundo diya sa kahanginan sa langit among gilibutan. Dili man nimo na malibutan kita man sa sibabaw. Ignon ta lang helicopter tuwa sa 10,000 feet gikan sa yuta. Kanang mga gitawag nato og mga local flight gani maabot man na og mga 25,000 ngadto sa 30,000 feet. Okay? Pero mga international flight na gani igsoon, mga abot na nag 35,000 feet ngadto sa 40,000 feet. So imong makita igsoon nga perting gitawag na to lagyo na gyud kaay na nga mga puntuha. So malibutan ba nimo na? Dili nimo na malibutan. Pero ang termino nga gigamit sa Biblia dinhi, klaro man kay dinhi sa 9 og nitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug minalmoy kanila. So, meaning to say, nagdapat yun ang bag-ong Jerusalem. Niya ilang gilibutan, pero ang dimalas nila kay adunay kalayo nga gikan sa langit. Ang question day niya, maapil og kasunog ang maong Jerusalem. Wala man tay mabasa dinhi nga naapil og kasunog. Okay? O kining bag-ong syudad o bag-ong Jerusalem igsoon, gitawag kini siya og langit nun nga yuta. Atong tanaw na, Hebrohanon kapitulo 11, versikulo 16 nagyon dire. Okay? Mao ni ang gipahayag sa Biblia. Apan ang tinuod mao nga ilang gitinguha ang usa ka labi pang maayong yuta nga sa ato pa usa ka langit nun. So yuta siya pero langit nun. Wa tay mabasa sa Biblia nga naapil ang sunog ang yuta nga langit nun. Ang atong nabasa sa Biblia katong yuta nga estado nini sa earth. Og mauni imong gigamit sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 walay conflict diha. Walay nagbangga diha mga pinangga, okay? Atong tan-awon ikaduhang Pedro 3:10 og mauni ang nakasulat sa ikaduhang Pedro 3:10. Okay, basahon ako. Nagingon siya dinhi. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. So meaning wala pa nakaabot. Kay gitandi man sama sa kawatan. Kay kung nakaabot na, wala na'y tandi sa word nga sama sa kakawatan. Na ang pangutana mo ni, kay gitandi man sama sa kawatan ug wala pa mahitabo kay future pa ni, kini ba nga yuta? Yes! Kaya langit nga yuta, wa pa man to kaabot diri si wa pa man naka-anhi diri. Unya adunay saad nga kining yuta nga gitawag eksistado karon ug mao ni sunugon. Akong basahon na. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta. Unsa? Pagasunugon ang yuta. Kang kinsang yuta, kining dinhi sa earth nga yuta. Wa tay nabasa nga naapil ang langit nun nga yuta. Kay ang langit nun nga yuta, mao tay atong gibasa sa Pinadayag kapitulo 21. Langit nun kato nga yuta. Wala to siya maapil. Kay ang paghulog gikan sa langit sa kalayo, didto man puntarya sa mga tawo naglibot sa balaan nga syudad. So wala tay mabasa diri nga naapil igsoon. Okay? So daghan salamat niya na nga imo nga pangutana. Bueno, niasab dinhi si Carmela Dilig Obispo. Ingon siya dinhi, Pastor, patabang kung tubag pila daw kabuok klase nga sabat ang gi-observe sa mga Israelites. Okay? Daghan man klase nga sabat nga gi-observe sa Israelites. Pero ito siyang kwaon ang word nga Sabbath igsoon. Ang word nga Sabbath, gikan sa Hebrew word nga pinuluang Shabbath. Ang kahulugan niya na igsoon is rest, pahulay, walay trabaho. Okay? Pahulay man. Now, adunay mga Sabbath igsoon nga dili ikapito nga adlaw sa semana kun weekly Sabbath. Okay? Ang weekly Sabbath igsoon mo na gi-introduce sa Ginoo, wa pa mahulog ang tao sa sala ug mao na atong pirmi gabasahon sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1, 2 ug 3. Wa pa mahulog ang tao sa sala ana kay ang record sa pagkahulog sa sala sa tao naas kapitulo 3 ug ang saan lang ipagpahulay naas kapitulo 2. So therefore, Sabbath siya
nga diin nahitabo wa pa mahulog ang taong sala wa pa mahulog ang tao sa sala. Mao ni ang una o katapusan nga Sabat kung wala unta mahulog ang tao sa sala. Sa diyang nahulog ang tao sa sala, nanggawas na dayon ang mga kasuguan sibil, kasuguan moral, kasuguan nga mga paghalad-halad. Nanggawas na dayon na siya kay aduna siya tumong alang sa pagdaog sa hamiling kalag. Aduna siya tumong alang sa planos kaluwasan. Kung wala mahulog ang tao sa sala, wala na tatong sugo sa gitawag nato og mga paghalad. Wala na unta na siya. Pero ang napulo kasugo, of course, na kay maklaro man na nimo, Juan 8:44, si Satanas amahan sa bakak. Okay? Gitawag siya amahan sa bakak kay ang unang bakak gihimo ni Satanas didto sa langit. Wa pa mahulog ang tao sa sala didto sa langit. So therefore, naa na dito ang sugo nga dili magbakak. So kanang napulo kasugo, gitawag na siya og kasuguan moral, kasuguan sa mayong pamatasan. Di ka magpatay, kita ba di kag manulog gapatay dito sa langit. Wala ka kakita sa wala pa mahulog ang tao sa sala, wa pa mahulog si Lucifer, wala na kanang bakak, wala na kanang gitawag og adunay kaibog sa kabtangan sa imong silingan, wala na. Dinhi na introduce sa panahon si Satanas nahulog sa pagpakasala og ang iyang mga pamaagi milukob sa tibuok nga kalibutan. Now, arita sa mga gitawag nato og mga Sabat. Naay mga Sabat igsuon 3 minutos ay mahuman atong first portion. Naay mga Sabat igsuon nga gihatag human ang tawo na hulog sa sala ug nguni atong lantawon nga mga Sabat. Abrihin ninyo ang inyong balaang kasulatan sa Leviticus kapitulo 23, no? Kaya ang word nga Sabat igsuon pahulay man. Okay. Di na ito ni basahon tanan pero mo pick up lang ta og mga pipila ka mga punto dirhe. Akong basahon dirhe. Nagingon ni sa kapitulo 23 sa iyang versikulo 24, isulti mo sa mga anak sa Israel nga nagaingon sa ikapito nga bulan o sa unang adlaw nga ahunahuna nga adlaw sa bulan mao ang usa ka balaan nga pagpahulay alang kaninyo usa ka handumanan sa paghuyop sa trompeta. Balaan nga unsa? Pagpahulay. Kanusa, gihulagway din sa ikapito ka bulan sa permiro nga adlaw. Gitawag ni nga selebrasyon igsuon og feast blowing of the trumpet, no? Kay ang mga Hudio ug kausa sa usa ka tuig naa sila'y mga tulumanon nga sa ikapito ka bulan sa permirong adlaw mauna ang ihuyop ang trompeta. Kaya kana siya usa ka simbolo sa pagpangandam nga moabutay na ang Day of Atonement. Ang Day of Atonement mahitabo sa ikapito nga bulan sa ikapulo ka adlaw. Balaan gyapon na siya ug mao ni ang mabasa nato sa 23 sa Leviticus gihapon sa bersikulo 27 28 kamo na lay mobasa ana igsuon. So kana siya wala gyapon ibuluhaton pahulay gyapon. So ato makita nga naay Sabat igsuon nga nakasulod diha sa tinuig nga Sabat. Okay? Labi na sa ikapito nga bulan. Pero katong ikapito nga adlaw sa semana nga na-record si Genesis 2 nga wa pa mahulog ang tao sa sala. Weekly cycle to siya. Kada semana na ay pahulay niya na nga nahitabo. Now, mo ni atong naisgutan mga naisabat nga gitawag nato iselebrar sa gitawag nato og tuig. Mismo gani ang yuta igsoon nasa sa galingon nga Sabat o atong kaplagon sa Leviticus 25 dinhi sa gitawag natong bersikulo 3, 4 ug 5 nagingon sa unom ka tuig magpugas ka sa imong yuta ug sa unom ka tuig magakaon ka sa imong parasan. Apan sa ikapito ka tuig mo'y usa ka tuig nga igpapahulay, pahulay nga balaan alang sa yuta. So mismo ang yuta igsoon ikapito ka tuig papahulayon nila kay wala pa man fertilizer kaniadto. So ilang ipabalik sa pagkatambok igsoon sa yuta sa ikapito ka tuig. Pero karon na namatay mga fertilizer, wa naman nato na ginahimo mga pinangga. So adunay igpapahulay igsuon diha sa tinuig na asay pahulay sa gitawag nato ikapito alang sa yuta ug nasay pahulay nga weekly. Sining tulo ka pahulay igsoon ang weekly mo'y wala mawala. Bueno, ato na sumpayan karon tuod mo balik ta human sa break.
Salamat sa pagatiman sa ako lang ha. Miss, thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Bueno, may balik kita. Ug sa atong pagbalik atong makita niya atong mga kauban na dinhi si Gerald Angaw, okay? Nasa dinhi si Brother Yanix Kiamko sa Japan, no? Tugnaw lubog kina didto. Maingon sa US, niya sad si Faye Marie, niya sab si Jovelyn Montesilio, mayong hapon pastor from Katmon, Cebu. Okay? Niya sab dinhi si Loiting Bautista, mayong hapon sa tanan. Niya sab bueno ato sa mugtong kinatay caller, go ahead padayon. Hello, Pastor. May hapon. Mayong hapon sa Bigson. Nantang pumunta na Pastor. Kanang, si Jesus o ang Diyos, Pastor. Usara ba sila? Okay, si Jesus og ang Dios usa ra bagyapon na siya. Igsoon ingani ang word nga God igsoon gikan sa Hebrew word nga Elohim. Napadapat usab sa anak. Ug mao ni atong mabasa sa Tito 2:13 Juan 1:1 ngadto sa 3. So therefore si Jesus Christ gitawag usab God, no? Mura bag kung atong sinsilyuhon sa pag-explain igsoon, dili man nino equivalent nga makahulip sa word nga God. Pero ato na lang himuon nga example, for example, si Duterte presidente pa. Yes, presidente si Duterte. Okay? So kibali igsoon panyog si Jesus Christ God ba? Yes, God si Jesus Christ. Balik ka ni mo igsoon kung nakay follow up. Salamat, Pastor. Salamat. Okay. Iwan. Napailain? Okay, so nawala na to igsoon na dinisi gitawag nato og ato lang na dungagan na aron matagaan na to og saysay. Ang word magud nga Elohim igsoon. Nakoy libro nga nabasa. Gibahin niya sa word nga El Alaim, no? Elohim, El Alaim. Ang El that is God, no? Mighty God. Unya gitawag usab nga ala means making a covenant. Ang aim sa Hebrew igsoon adunay pagka gitawag og plural nga punto pero singular siya nay pagka plural nga ang uban mo tawag og plurality sa iyang pagka majesty. Ang uban sad moingon nga nahulog na siya plural tungod kay ginadala usab na sa tulo ka persona. Okay? So, ingani, matinaw o mabasa nato daghan tag mga bersikulo mabasa mga pinangga nga kini si Jesus Christ usa ka God, no? Kaninang daang giingon dia sa hini si Juan 1:1 sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tao. Now, kanang word nga pulong igsuon gikan na sa Greek word nga logos. Ang word nga logos igsuon adunay mga ending ang Greek, no? Ang for example logos kung imo na spellingon is lambda, micron, gamma, micron, sigma. Kanang micron sigma igsuon ending sa Greek nga logos may connotation kana igsuon nga gitawag na siya og subject, no? Gitawag usab na siya igsuon og noun which refer nga kan Jesus Christ kang ato mamakita igsuon nga dinhi sa pinaday Juan 1:14 og ang pulong nahimong tao. Okay? Dili na sama sa ubang kaunahuna nga pulong sounds, dili na siya mao kung imong ibasi balik usab sa Grego og ang pulong nahimong tao. Pero kining pulong nahimong tao kung balikan nimo sa Genesis 1 Juan 1:1 sa sinugdan mao ang pulong og ang pulong kauban sa Dios og Dios ang
pulong. So, klaro og tin-aw nga kini si Jesus Christ usa-usab ka Dios. Mo bitang adunay Trinity igsoon. Makita mo ginato na sa Mateo 28:19, panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himo ang tinun-an, pamautismo ka mo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. So wala man tay lalis sa mahitungod sa Amahan nga kina siya Dios, ug di sa dato malalis nga ang Holy Spirit mausa og mausab ang Dios. Okay? So niya dinhi igsoon si gitawag og Jubilin Monticelio, niya sab dinhi si Jonathan Dublas. Okay, Bay Pastor from Japan. Okay, Mario Cartagena, mayong hapon. Ernie June Sabruso Gisando, God bless Pastor. Niyasab din si Fred Albaw, niyasab si Giging Manggubat, niyasab din si Jusel Len, no? O niyasab din si Vansky Claire, o si Jay Sean, o niyasab diri ang kinuriano nga pagasulat igsoon, niyasab si Art James Orion, ganda pala ng turong Islam. Okay, imo sa na igsoon, wala may magpugos kay kumbaga na may mga tao ganahan og globe, na sa mga tao ganahan og smart, tingali ganahan sa sa word nga Islam. Kung kay diha ka malipay, so go ahead, paingon ka diha sa lugar sa mga gitawag natong Islam. Pero alang ka na mo, mas mulabaw gyud ang Christian, mulabaw ang Biblia. Wala pa Islam igsuon, naa na ang Christian. Mabitaw sa Acts chapter 11 verse 26, didto sa Antioquia, sugdi ang pagtawag og mga Kristohanon. Wala pa'y Islam. Okay? Ug kung imong tanawon igsuon, layo ra magyud kayo ang Islam ug itandi nimo sa Bible, o mismo magani sa mga pagtulon an igsuon, pagkatahom gyud kayo kung imo makita dinhi sa balaang kasulatan, kompletong balaang kasulatan, na history, na figure of speech, na gitawag o prophetic. Dini mo na makita dito sa gitawag igsuon og Quran nga gidala usab sa mga Islam. So anyway, imo mausab na, no? Niya sab dinhi si Eunice sa Bakahan, Salapan. Respeto Brad, kitaon na lang nato. Gatinubagay sila sa Facebook. Niyasab si Jill Barutel, mayong hapon Pastor, unsay stand nato bahin aning Christmas Pastor para pod sa kasayuran sa tanan. Salamat Pastor. Bueno, ato sang bugtuon kay Natay Caller. Go ahead Caller, palihog padayon. Pastor, yung panat ako. Padayon. Bayan sa ani nga Trinity bitaw. Sumala sa akong nagpaminaw man gyud ko sa imong mga lumano na iyon ito nga bay sama ang Trinity sa gita. Kining usa ka magkayon ba nga itaw sa Hebrew nga ikan. Okay. Yang akong pangutana mo ni nga pareha ba sa batang asawa makita dato na isolate sila nga makita na to nga duha sila. Okay. Ang akong paggamit sa word nga ikad sa Genesis 2:24, akong gitandi sa word nga ikad dito sa Deuteronomy 6:4. Nga ang uban magunaguna na adya sa Deuteronomy 6:4 nga pag-ingog isa, diha ra gid kutob. So therefore wala nay lugar sa anak ng Maus Jesus Christ, wala nay lugar sa Spirit, Holy Spirit. Kay isa ra gid siya. So ang akong pag-prove mao ni nga kanang word ikad dili na siya nagpasabot nga isa, unique o unsa ba, isa na siya in the sense nga gikuha na ko example sa Genesis 2:24 nga duha, husband og wife. Kay kung mogamit maguta og isa igsuon nga wa nagilain, lahi na sad nga Hebrew pinulungan ang gamiton ana, dili na sad ikad kundi yakid. Okay? I-take ang mga punto kung gusto nimo i-research. Duha ka klase ang word nga isa sa Hebrew nga pinulungan. Gitawag og ikad o gitawag og yakid. Ang ikad igsuon mao ni ang gitawag na example ta sa Genesis 2:24 nga isa siya pero gipasabot og adunay bana og adunay asawa. So gitandi nako sa Deuteronomy 6:4. While ang yakid igsuon di only og gina nga unique nga wala na. Kumbaga igsuon pareha sa paggagamit bitaw sa pagasulat bitaw sa konsepto kang Jesus Christ nga gitawag siya og monogenes, no? Mono means only, genes gikan sa word nga ginaw bigaten, unya theos means God. So only unique God. So isa ra gina siya,
wala na ilain, wala na may monogenes or the only begotten God nga gisgutan sa Juan 1:18. So samang paagi kanang word nga gitawag natong ikad-igsoon gigamit na, pwede gamiton nga isa siya pero nagpasabot og duha ka persona. So pwede usab sa tulo ka persona. Balik kanimo igsoon kung maka-follow up ka. Akong pangutana mo ni Sad nga sa pagbalik sa Ginoo, unsay makita ato, isa ra ba jud o tulo? Okay. Igsoon nga ni, imo makita, ang pag-prove sa balaang kasulatan igsoon. Kay, mingon ka, asa ang Holy Spirit makita ba? Siyempre, ang Holy Spirit, dili ni mo makita. Guwas kung magpakita siya. Kay, ako na porsin nga muna imong sunod nga pangutana. Ingani nga punto, atong basahon sa Biblia, kung ang anak, Diyos ba? Makasatisfy na sa mga tao nga naminaw karon. Ang amahan, Diyos ba? Ang Holy Spirit, Diyos ba? So akong sugdan sa pagpasabot niya na, dili na ta mo focus sa gitawag og pagbalik kay basig mungutan na ka kung ang Holy Spirit unsay porma. Dili na lang ta diha. Diri na lako ang pagtubag una aritas amahan. Arita sa Galacia aron makita nato, okay? Diri ta sa Galacia kapitulo 1 sa iyang bersikulo okay, atong tanawon aron makita nato ang maong punto, okay? Galacia chapter 1 verse 1, okay? Nagingon. Si Pablo apostol kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao ni pinaagig tao kun dili pinaagig kang Hesukristo ug sa Dios nga amahan. So ang amahan gitawag og Dios, Dios siya, Dios nga amahan. So walay problema diha. Ari ang sadta kang Jesus Christ. Okay? Kang Jesus Christ aron dili na ni siya malalis nga makita ginato nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Arita sa Tito 2:13. Okay? 2:13 nag-ingon. Okay? Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og mangluluwas. Dakong Dios og mangluluwas. So walay question na. Mabasa nato si Kristo, God. Ato na sa basahon ang Holy Spirit. Okay? Arita sa Acts chapter 5 verse 3 and 4 ato makita dinhi nag-ingon. Apan si Pedro miingon kaniya, Ananias, naon sa ba nga giyawaan pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo? Take note, sa verse 3, ang gibakakan ang Holy Spirit. Sumbayan tas pagbasa. Aron imong bakakan ang Espiritu Santo og imong kuhaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kini ikabaligya dili ba kini imo man kaugalingon og sa gikabaligya na kini dili ba imo man pagbuot kung unsay imong pagabuhaton sa halin niini na unsa bagayod nga imo man gilaraw ni ining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibakakan dili tao kun dili ang Dios. So imo makita nga sa verse 3 nagisgot nga gibakakan ang Holy Spirit o giklaro sa verse 4 nga ang iyang gibakakan dili tao kun dili ang Dios. So atong nabasa nga kini siya ang amahan Dios, ang anak Dios, ang Espiritu sa Dios. So tulo ka persona sa usa ka Dios. Mao bitaw nga kung mudagan ka sa King James version nagingon sa King James version chapter 5 verse 7. For there are three that bear records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. And these three are one. Sa conversation usab ni Jesus Christ, gihulagway ni Jesus Christ ang amahan og sa iyaha. Atong tanawon, Juan 10:30 ato makita og maklaro nato ang gingon dinis balaan nga kasulatan. 10:30 nagingon. Ingon siya dinhi tin-aw. Ako og ang amahan usara. Okay, imo makita asa sila nag-usa. Nausa sila sa pagbantay sa karnero, sumala sa bersikulo 27-28, og nausa sad sila sa pagka-Dios. Nga naman, tanaw na to, sumpay sa pagbasa sa bersikulo 30. Nagingon ang 31. Unya ang mga Hudiyo na munit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. 32. O kanila si Jesus mitubag nga nagingon. Gipakitaan ko kamog daghang mga maayong binuhatan gikan sa amahan. Unsa ba niining mga buhata nga hinungdan nga tungod niini ako inyong pagabatuon? Unsay tubag sa mga Hudiyo? Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo kun dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tawo raman kaunta. So imo makita
nga giakusar si Jesus Christ nga nagpaka-Dios. Question, naabay correction, nag-ingon din si Jesus Christ, sorry, dili bi ako Dios. Walay correction na nahitabo. Meaning to si accepted ka na siya. O dili lamang kini nga bersikulo, daghang bersikulo, nagisgot nga si Jesus Christ, God. Balik ka nimo diha, Exxon. Go ahead. Kung na kay follow up. Pagbalik ni Kristo sa langit, pagkatong siya ni Kristo sa langit, ipalingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Ang kwanre, ang ama nga naglingkod sa trono, ang anak nasa sa tuo. Mara akong kan. Oh. Pero sila makita no. So, ingani, dili nagunahuna ka tungod kay gipalingkod sa tuo si Kristo. Nahimo na siyang dili Dios. Dili, wala mag-ingon ang bersikulo sa Biblia nga sa diyang si Kristo naglingkod sa tuo sa kamo at tuo sa amahan, dili na sa Dios, wa maggisgot ang Biblia diha. Ang argumento mo gud ni mauni, ang tibuok kalibutan wa magtuo og Trinity. Okay? Kay amahan ra si Kristo dili Dios, tao ra. Ang Holy Spirit gahom ra. So ang tibuok kalibutan naglalis niya na. So dili na kumulali sa imo nga nganong si Kristo naglingkod sa tuo. Ang importante wala makaprove ang bersikulo nga imong gidala nga si Kristo dili Dios. Daghang kog bersikulo nga gipakita nga si Kristo Dios. O ang paggisgot sa paglingkod sa tuo, dili man na paingon nga tungod kay naglingkod sa tuo, labaw tong naas to nga. Kay nara siya sa tuo, dili na mao nga konsepto. Kay konsepto na sa mga Gentile nga nahuna. Konsepto na sa Pilipinas nga una-una. Paingon, ay, ikaw akong right hand ha, ikaw akong left hand, meaning to si mga assistant, maunay huna-huna na to. Pero sa Hebrew nga pinulungan igsoon, dili na mo ang una-una, tagantay example. Kanang paglingkod sa tuo, naana sa Salmo 110, akong giabrahan daan bersikulo. 110, bersikulo 1, si Jehovah miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa tuong kamot. Imo makita, si Jehovah miingon sa Ginoo, kung imo ni siyang word nga basahon nga Ginoo, which refers sa God. Mamang nga, God siya. Nga, kung balik ta dito sa Hebrewanon, kay gikutlo man ni sa Hebrewanon. Hebrewanon chapter 1 verse 10, atong tanawon. Naglingkod sa tuo, so dili na siya ebidensya nga, di na siya Dios. Kung dili, nagpakita hinuon na sa iyang divinity. Kay walay manulunda nga mutapad og lingkod sa Dios, nga mao nga amahan. Kung dili, Dios gapon. Akong basahon. 1:8 sa Hebrewanon, apan mahitungod sa anak, kinsa ningon? Ang aman. Apan mahitungod sa anak, siya nagaingon. Ang imong trono, O Dios, hangtod sa kahangturan. Remember, naglingkod siya sa trono sa amahan. Okay? Unya, ang Dios nga amahan, Ginoo nagingon, ang imong trono, O Dios. So, wala na makapaubos ni Jesus Christ naglingkod sa tuo. Kaya nga pareha sila, nga gitawag nga gamhanan. Omnipotent, omnipresence, omniscience. So na ang attribute sa pagka-Diyos. Gawas kung na kayo mabasa nga nangyyon, si Jesus Christ, dili Diyos. Balik ka ni Mike Zon. Kani sa pangalan sa man, di ba? Kani, may tinuod ani, kani Yahweh o Jehovah? Okay. So, walay tinuod na ng duha. Kanang duha igsuon, mga attempt na sa pag-vocalize sa gitawag nato og tetragrammaton. Kay kanang tetragrammaton, duha na siya, mga tetra means 4. Grammatons mean liters. So, pag yung tetragrammaton, 4 liters. So, ang original nga ngalan sa langit ng amahan, 4 liters. Na, kung imong ihapon, ang Yahweh, Yahweh, Y, A, H, W, E, H. Unang na nakalitra. So, dili na tetragrammaton. Muna nga, dili na siya original. Mahugya po ng Jehovah, dili na siya original. Mga paningkamot na aron malito katong gitawag sa mga theologian og kitib-kiri. Kanang word nga kitib-kiri, for example, mao ni ang nakasulat, pero ang paglitok, dili mao. Ingani nga mga punto. Ang nakasulat is Yudhi Wawhi, 4 letters. Gidungaga, gibutang na Yahweh. Nganong na Yahweh siya nga nahimo na siyang 6 liters. So gitawag na siya igsuon og dili na siya gitawag og original. Okay? Ang original nga Yudhi Wawhi or Yudhi Bawhi gitransliterate into YHWH or YHBH. Ang word nga transliterate dili na siya original. Ginungagan pag yung duha ka letra Y, gibutangag A sa tunga.
Unya gikan sa W ug H gibutangan og E. So nahimong unom na kalitra. So di na siya tetragrammaton. Dili kana siya original. Tungod kay ang original igsoon, dili na ma-vocalize, dili na malitok, tungod kay gipaundang na palitok sa mga Hudiyo. Ang katapusan ni litok ana igsoon, si Simon the Just, more or less 200 BC. Try to research anang word nga Simon the Just. Ihatod kanila nga mo ni katapusan nga militok sa ngalan sa langit ng amahan. Kung giun sa to paglitok, wala na hibalo kay gi-interpret sa mga Hudiyo ang Leviticus 24 nga ang ngalan sa Dios dili ipalitok. Mao ni ang Leviticus 24 nga nakasulat bersikulo 16 nagingon. 24:16. Og kadto magapasipala sa ngalan ni Jehova pagapatyon. So therefore, wa na nila gilitok. Ang mulitokan ang hatas nga pare during the Day of Atonement. Ug ang katapusan nga militok during the Day of Atonement mao si Simon the Just. Ang yudhi wawhi or yudhi vawhi kay lisuno man ang vow or wow gitawag na igsuon og ni Scaliger igsuon nga daghan nag-vocalize na muna nga sa pag-vocalize na inigawas nga Yahweh, Yawa, Yava, Yehova, Jehovah nanggawas na pero mga panaghap ka na siya. Okay? Pero dili man concern ang Ginoo ana, ang ginlantaw sa Ginoo ang kasing-kasing man kay dili naman to mabalik og giun sa to paglitok igsoon. Follow up kung nakay gusto follow up. Sige na, Pastor. Okay na, Pastor. Okay, daghang salamat sa imo nga pagtawag igsoon. Lipay ko nga nanawag ka. Balik lang tawag kung makahigayon pagyud ka. Okay? So, arita sa Facebook, niya dinhi ang atong mga nas Facebook, si Art James Orion. Pastor, tubag ko na sa atong sa Islam na iyang gikuan. Anyway, walay problema. Na dinhi si Mangnan Kaniti Takoy, mayong hapon, Pastor, watching from Zamboanga Airport. God bless. So, gahulatin siya sa flight. Niya sabi ni si Fred Alba, watching from Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Niya sabi ni si Rolando Cuario, Pastor, tanong ko lang magdaghan ba ang tao kung wala makasala sila adan og iba nga didto man sila nakabalo nga hubad sila. Dilig suon mudaghan siya. Nasa Genesis 1:26 ngadto 29 na nagingon diha nga gibuhat sa Dios ang tao. Okay, sama siyang dagway. Unya ningon din siya kaning go to the world and multiply. Wa pa mahulog ang tao sa sala sa kapitulo 1. Kay kapitulo 3 naman nahulog ang tao sa sala. So therefore, mahulog man ang tao sa sala o dili, mudaghan gyapon ang tao. So, ako nang gitubag tong mga niyagi. Niya din si Juar Danby, ano ba talaga ang dapat araw ng pagsamba dahil iba linggo at iba sabado? Saan na verse makita? Okay, ang tinuod nga pagsimba igsoon, walay lain. Wa tay mabasa sa Biblia. Okay? Actually, ang patukuranan o sandiganan o pundasyon sa mga sandikeeper naara magyud sa New Testament. And sorry to say, nga ibalik na sab nako ni. Walura ka bersikulo sa Biblia nagisgot og unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo og walay usan ining walura ka bersikulo sa Biblia sa New Testament nga gisugo kita nga magbalaan nga diin mao na ni ang adlaw ing pagpahulay nga mao na ni ang pahulayan nga mao na ni ang adlaw igsisimba di ka kabasa sa Biblia niya na. Kung na may ikasiyam igsuon, mao na ang panahon na tagaan ko ninyo penalty. Dawaton ako, kung tagaan ko ninyo penalty nga 20,000, mag-loan na lang ko. Pero ako man nagibalik-balik kaniadto, wala pa may nag-claim ana. Asa ang sugo nga mubantay ta sa adlong Domingo? Asa ang sugo nga magbalaan ta sa adlong Domingo? Asa ang sugo nga gisugo sa Dios ang apostoles nga mao na ni ang adlaw nga balaan? Asa ang sugo? Di nyo kakabasa ana mga pinangga. Wa tay mabasa nga walay sugo. Mo man gani nga kita nababuo mga Sunday keeper. Bisag asa, mga Protestant ba o Catholic nga nakabasa ka sa Biblia nga kung adunay makasala sa adlong Domingo sa adlaw isisimba na gipanisan, wala. Buno ato sang bugtuon kay natay caller. Caller, go ahead palihog. Hello, padayon nga caller. Okay, go. Hello. Imong panahon Exxon. Pangutana. Ang akong pangutana, Pastor, ipabasa na ko pinalaya 20, versikulo 30.
Okay, 20 versikulo 13. So mo na imong ikuan nimo kanang mingon ka nga wala na ang dagat. Sige, go ahead pa dayon son. Oh, mangutana ko pastor sa Pinadaya 20. 13? Pinadaya 20 versikulo 13. Okay, go. Padayon. Sa cellphone paminaw, Igsoon, ayaw paminaw sa imong monitor, kay late na gamay ang imong monitor. Cellphone lang paminaw. Anyway, madungog man ko nimo. Ang imong pangutana, mahitungod aning tracing nga mitugyan ang dagat sa mga patay? Oh, Pinadaya 13. Oh. Sa may imong pangutana ni Igsoon, dili naman ni nako ang i-explain kay... Ang pangutana pastor ka nagingon nga hadis. Okay. Hadis. Oo. Okay, uningon din niya, ang word nga hadis Igsoon, akong basahon Tricia, og ang dagat mitugyan sa mga patay, nga diha niini ang kamatayon og ang hadis mitugyan sa mga patay. Okay, unsa may pangutana sa hadis? Lubnganan. Ako pastor, ang unsa man ang hadis? Okay. Ang word nga hadis Igsoon, gigamit na siya. Langyaw na nga pinulungan, nga dili na atong pinulungan sa equivalent ani is Seol. Okay? Unahon na tong sa Hebrew nga pinulungan kay aron i-jibe nato dinhi sa New Testament kay aduna man na siya equivalent nga gikan sa gitawag nato og Hebrew or sa mga Hudyo. Ecclesiastes kapitulo okay, arita sa 9 bersikulo 10 man tingali ni. Okay, atong tanawon. Okay, 9 bersikulo 10 lagi. Bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata kana uban ang imong kusog kay didto sa Seol diin ikaw moadto walay buluhaton nilalang ni kay balo ni kaalam. Ang word nga Seol equivalent na sa word nga Hades nga buot pasabot lubnganan Igsoon. So, kining bersikulo 13 wala siya masayop kay nag-ingon dinhi og ang dagat mitugyan sa mga patay. Okay? Remember, ang word nga Hades is lubnganan. Mitugyan sa iyang mga patay. Okay, sa 13 dire. Nga diha mitugyan sa mga patay, nga diha kanila og ang tanan gipanghukman pinasikad sa ilang binuhatan. 14. Unya ang kamatayon og ang Hades gitambog ngadto sa ikaduhang kamatayon. So ang word nga Hades Igsoon, gina-refer ni siya Igsoon sa gitawag nato og lubnganan usab. Padayon Igsoon, kung na kay follow up. Sige pastor, maura to akong pangutana kay ura gaglibog manggod ko. Okay, so ay nagkalibog kay langyaw mo guna nga pinulungan usahay maglibog ta tungod kay usahay kini atong Biblia na ay mga word dinhi nga gibilin nga mga langyaw. Okay? For example, kaning gitawag nato Igsoon nga elwe lamas sa baktani. 5 minutos na ang nabili no. Ay ta maundang. So, imo makita nga langyaw ka na nga pinulungan, pero nagpabili na dinhi. For example, hallelujah. So, langyaw na siya nga pinulungan, pero nagpabilin dinhi sa gitawag na tong Biblia. So, dili lang ta angay malibog. Kaya na may mga pangalan dinhi. Mismo magani si Daniel, imo makita, gilisan og mga pangalan. Tulo na sila ka mga higala, gilisan og Shadrach, Meshach, og Abednego. Mahibaw ang gid mo, kay dili man ni siya Hebrew nga pinulungan. Mahibaw ang gid hinuon nimo nga ma-change di ay ngalan, no? O mo makita nga usa ka example din nga pwede nimo siya tawagon sumalas pagtawag sa lumalangyaw kaniya. Okay, ni adini si Joe Danby dito ako palagi makinig pastor para matauhan ako. God bless po pastor watching from Korea. Okay, maayong hapon diha sa Korea no. Niasab dinhi si Kay na siya gisukip diri. At bakit ang mga Katoliko, Pastor, mahilig gumawa ng mga kinulit nga bato at kanilang dasalan? Mahilig na sila Igsoon, kay ila man ang siyang tradisyon. Ang ila naman ang naandan, o ila na siyang gitawag og namatan. Og nasa nas bala ang kasulatan. Og ang bala ang kasulatan, daan na nagpahibalo sa ato ana. Roma Kapitulo 1. Okay? Ato isgutan na siya gamay. Roma 1. Imo makita dinhi sa iyang bersikulo 25. Kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan og bakak. Og mauna hinuoy ilang gisimba ang gialagaran ang binuhat og wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygong hantod sa kahangturan. So ang ilang gialagaran ang binuhat. Ang nagbuhat inuwa na nila alagara. Bilib kay usahay ba kanang bitong mga kinulit tungod kay ang nagkulit kamulo pang panigrilyo.
Sige padigrilyo niya, sige siyang kulit, sige kulit. Nya human niya og kulit na igsoon, gidala dito sa simbahan, unya ang mga tao dito muluhod, dito mahalok. Nakasiguro mo, mao gyud na yung ngaong ni Pedro, nakasiguro ta nga mao gyud na yung naong ni San Miguel. Mingon siya nga, Pastor, pareha man na sa larawan sa atong asawa gibutang sa pitaka. Wala may problema, kay klaro mo ginang naong si mong asawa sa imong pitaka. Apang na, nakaklaro ka sa naong sa ana nga santos. Nganong namay santos nga itom, naman siya santos nga puti. So lain-lain man yung color, mabitang nga usahin, nakita ta din sa, doon lang magid ang sinulog. Okay, sa Cebu, ang mamakita diya, nanamay mga itom diya nga mga santos nga manggawas. Bino, na time na rabatano. Pero, hinadi niya akong parinti si Brother Judy Aranyas, may hapon ni mo diya, Jud. Kinakusgan ako nga igagaw din sa Lurugan. Okay, Bueno, dili na nako, sorry, Kikson, di na ako nibabasa ang mga pangalan diri tungod kay gisinyasan na ta sa atong kauban nga time naman, no? So, Bueno, dinilaman sa Hope Channel, Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa among pinanggang station manager, Sir Jenster Calibud, ug usab kang ato nga communication director, Pastor Hisbon Boscato, kinilaman si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya na pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay nga baboy. Magambo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. O kami o Diyos nalipay, tungod kay ikaw nagkuyog ka namo sa matag adlaw, among pangayoon ang dugang kusog samtang kami makigbisog sa mga pagsulay nini nga kalibutan. Ayaw kami kalimtis paghahatag sa mga panalangin sa matag usa ka namo. Ako nagaampo sa pinasahi sa mga OFW sa tibok nga kalibutan. Taliwala sa ilang kamingaw sa ilang pamilya, tagay silang espiritu nga magmadasigon usab. Tagay og panalangin ang ilang kamot aron sa makasuporta sa ilang pamilya ug sa iglesia. Tuguti o Diyos nga ikaw usab magapanalangin sa mga anak, parintis, mga OFW din sa Pilipinas nga di nilang bation ang kamahinungdanon, kabugat, kaimportante sa kwarta nga gipatuluan og singot didto usab sa abroad nga sila magbinuotan usab hantod sa pagbalik o ma-reunion sila. Tuguti o Diyos nga ikaw magapanalangin sa nagbalatian nga nakaron sa ospital o sa balay. Gawa sila, panalingini ang tambal nga ilang gitumar na mahimo siyang instrumento ngadto sa ilang hinanali nga pagkaayo. Salamat din tanan. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maragapamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.